Person deprived of liberty kon PDL sa Lapu-Lapu City Jail. Male dormitory. Ginunggab sa laing PDL sod sa nasong pasilidad. Siloan meron din na doon ay live report. Mike. Selos ang usa sa mga gitan-aw karon nga anggulo sa investigador sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory nga posibleng hinungdan sa nahitabong pagpanunggab. Luwas na hinuon sa makuyaw nga kahimtang ang biktima kinsa gikatahong nahiagom og daghang mga sama dinunggaban sa nagkadiyang bahin sa iyang lawas. Ang biktima nagpaalim karon sa usa ka pribadong tambalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Matod sa paralegal officer sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory, JO1 Dennis Balabat, alas 5:50 kagahapon sa buntag sa wala pa makapahigayon og head count ang incoming desk officer na hitabo ang insidente. Gamit ang usa ka improvised knife, gidunggab ang 32 anyos nga biktima sa 27 anyos nga suspitsado. Selos ang usa sa mga gisubay karon nga posibleng motibo sa pagpanunggab kay ang biktima gikatahong nagsigi og tawag sa live-in partner sa suspitsado. Pero ato pang idigdi kung sa paging mga laing rason behind na. But so far, sa investigation nga nakuha sa atong investigador, mo to siya yung una nga nakita nga rason nga mo tawag gamit sa atong pay card diri sa kuan o modalaw sa atong babae sa una ang iyang wife ay ang living partner kumidyahan sa daan ang atong nawahi ang atong biktima. Ang suspitsado giasign kaniadto sa kusina sa male dormitory ug karon usa na kini sa gitawag nga manungkulan kun tig-assist sa iyang mga kaubang PDL matag higayon nga magpahigayon og head count sa selda. Diri sad karon sa jail nasa atong ongoing constructions. So, possible na kita ni siya gamay dito nga butang na hait, niya yung gibait. Kung mo yung gamit sa pandunggab sa ato ang biktima. Samtang ang biktima gikonsiderar nga trustee kung usa sa mga sinaligan sulod sa naasong pasilidad kay moabag kini sa mga BJMP personnel. Ang biktima nasulod sa naasong facility tungod sa kasong rape. Samtang ang suspitsado tungod sa mga kasong robbery with homicide ug carnapping. Lan sa pagkakaroon gibutang na sa usa ka isolation cell ang responsable sa pagpanunggab samtang gihikay na ang kasong frustrated murder nga isang at batok kaniya. Sa pagkakaroon nagtampo-tampo na usab ang mga personnel sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory alang sa gastuhan sa tambalanan sa biktima. Lan? Okay, daghang salamat. Loan meron din na.